Ang among kamanting ay naloto na, guys. Bias kamanting ay lami kini parisan og kinilaw ba. Kaso wa tay kinilaw. Kanin lang sa atong kaunon kamanting. Lata gid kay siya pagkaluto. Humuka siya pagkaluto ay. Maguan gud siya mahulog. Mahulog iniguan ako sa tinidor. Kay lata kay siya. Harap. Lami. Kisay ka ng kamanting o mga pagpulanting. Oh, ipitik tayo na. Wala na ako napitik. Napitik ra. Oh. Lami ang tanig na ikuan oy, na ginamos. Tay. Lami kay na ginamos. Na. Ginamos jud. Okay wa. Ginamos og kuan. Kinilaw tay. Imong gibutangan ning lamisa og kuan kay di na lagi uyog. Gisampig nimo. Lamin murag og asukar. Tay. Pagdalag asukar dire. Labi ay. Dali na. Pagdag sudah mag-asukar, dala man di asukar diri oh. Nanglan jud siya nga maglungag apa. Tinanglan jud siya maglungag tay nga ipatupog jud ang tubig no. Patupog jud ang tubig.